The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God may be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. The Bible says, "For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him shall not perish, but have eternal life. For God did not send his Son into the world to condemn the world, but that the world through him might be saved. He who believes in him is not condemned, but he who does not believe is condemned already, because he has not believed in the name of the only begotten Son of God. But as many as received him, he gave the right to become children of God, to those who believe in his name. Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved." We have been saved by grace through faith, that not of yourselves, it's a gift of God, not of works, lest anyone should boast. He who hears my word and believes in him who sent me has everlasting life, and shall not come into judgment, but has passed from death to life. At this point, gikinahanglan atong pagpangandam sa atong kaugalingon, ingon nga mga Kristohanon, pinagis paggamit sa principle of 1 John 1:9, the rebound technique, kung gikinahanglan man. Kung ikaw nagatinir pag mga sala, kinahanglan nga imong gamiton kanang 1 John 1:9 nga nagaingon, "If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness." Apan kung ikaw dili pa Kristohanon, dili pa magtutuo, o ganihag ka karon, ang isyu nga imong giatubang dili ang pagkumpisal, kundi ang imong paggamit sa imong free will nga hinatag na sa Dios kanimo, o gikan niya na dawata si Ginoong Kristo pinagi sa imong desisyon, your decision to believe in Christ as Lord and Savior. Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Acts 16:31. Busa sa hilom mag-andam ta sa atong kaugalingon. Let us pray. Ama na mga langit no, nagapaslamat kami kanimo nining lain usab nga higayon nga imo kaming gidala niining dapita aron kami makapadayon sa among pagtuon sa imong pulong. Pinagi nini among Bible study through the YouTube ubos sa Balbido Evangelistic Ministry. Salamat o Diyos sa imong paghatag kanamo og dugang pang kinabuhi nga imo pa kaming gilugwayan, nagaginawa pa kami askil pa among panglawasog, napay kalantip sa among pangunahuna kay tanan dumikan lamang sa imong gugma, kaluoy, kortesiya o grasya. Dili kami takos ninyo, Diyos. Dili kami angayani ni. We do not deserve it. We do not earn it. We do not work for it. Musa salamat o Diyos. Ubani kami sa among pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Diyos. Pinagis pagahom sa Espiritu Santo kanamo. Tangtanga ang mga babag na ni sa mga nauna. Aron magkapunting lamang kami sa imong igatulo kanamo ni ining adlaw. Kaya tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan. Welcome no sa atong Bible study through the YouTube. O ganiya pa man kita nagadupot ni atong pagtulunan nga giuluhan og the Doctrine of the Great Power Experiment.
o gato na kininggi at yung maayo taon now daghan pagkitag pagahisgutan ba hini a great power experiment now ato namang nibawan nga si Ginoong Jesucristo sa iyang unang pag-anhi din sa kalibutan, first advent, na nag-iya man siya sa duha ka mga kinaiya sa pagkatao nga 100%, o at the same time kinaiya sa pagka-Dios nga 100% pod. He was 100% God and 100% man. He is God, man. Okay? O sa iyang pagkinabuhi ni kalibutan na ingon nga tao, okay? Migamit siya sa great power experiment. Iyag yung gi-experimentuhan, iyag yung giproibahan, iyang gisulayan. Unsa ka epektibo kini. Kung kini mong gahom, pinaagi lamang sa gahom sa Espiritu Santo. O kay kung walay Espiritu Santo gahom ka nato, huwag itay gahom. You see? Mo na nga nag-aagad si Ginoong Jesucristo sa Espiritu Santo nga gahom. O iyang natuman, iyang na kabot yun ang iyang misyon. Gumikan yan to. Ug mao na nga karon nagtuon ta ni ining maong doktrina kay napribahan naman yun ni Ginoong Jesucristo. It was proven to be real and true. Ug mao na nga kita nagtuon ta ni ining bahina. Okay. Padayon ta sa atong biyaan the last time. So the point is this. It's the Holy Spirit who enables us to go back sa pagbalik na to dito sa operational divine sphere nga mo'y atong tukma nga dapit nga puloy-anan. If kini, makabalik kita nga to sa pagpuyo niya ng operational divine sphere kung atong tugutan ang Espiritu Santo to take us in the divine sphere. You see? Siya ra mo ganoy na to, magagiya na to, tunol ka na to ngadto sa atong dapit nga puloy-anan. It's a mental attitude, di ba niya? The Christian way of life is a mental attitude life, a system of thinking. So, bahin sa gipakita sa Dios nga mahal nga gugma nga ni kanato nga mga katawhan bisan di kita ngayan, ang Dios demonstrate nining iyang impersonal love pinagi sa pagpadala siyang bugtong anak aron sa pagpakamatay tungod sa atong mga sala. Nito siya nagpakamatay sa cross. You see, God demonstrated His impersonal love. Ninundo ka, ang but pasabot sa impersonal love, mao ka nang sa gugma ngadto sa isig katao o on the part of God the Father, He demonstrated His impersonal love. Pinagi siyang pagpadala siyang bugtong anak nganhi kanato aron magpakamatay tungod sa atong mga sala. So, timan na nato katong bersikulo nga 1 Juan 4:10. And this is love. We love Him because He first loved us. O diya sa 1 Peter 3:18, for Christ also suffered once for sins, the righteous for the unrighteous. Kinsa may unrighteous? Kita, mga katawan. Kinsa ang righteous? Si Ginoong Jesucristo. Hingpit rabang iyang pagka matarong. Now, how was our Lord Jesus Christ able to go through sa iyang pag-antos dito sa cross? Gino sa maniya. Pinaagi sa gahom sa Dios nga kini atong gisgutan. Great power experiment. Now, hinumdumi ang bersikulo nga nagaingon, kitang tanan nga mga katawan kanang nakasala o nakabsan sa himaya sa Dios
All have sinned and come short of the glory of God. No one is righteous. No, not one. Wala gyud mausa. Si Ginoong Jesucristo nagpabilin siya nga matarong kita. We are totally helpless. Wa gyud tay mahimo. Unsaon na to pag kaluwas. Wala. We are helpless about our salvation. We cannot do anything to get saved. Wala. Except usara yun. Except to decide to accept, to believe our Lord Jesus Christ. Full payment for our sins. Iyang gibayaran sa hingpit ang atong utang sa sala. Dito niya bayri dito sa cross. So, ang kaluwasan, pinagi lamang sa pagtuo lamang kang Kristo lamang. That's the only way of salvation. Ang pulong sa Diyos na nagapasalig sa atong kaluwasan, pinagi lamang sa pagtuo lamang kang Kristo lamang. Dili sa pinagi sa mga binuhatan, dili. Sa gisulti si Piso 2, 8-9. We have been saved by grace through faith, that not of yourselves, it is a gift of God, not of works, lest anyone should boast. Kay kita God, hingpit kitang kanang way mahimo sa atong kaugalingon, bahin sa kaluwasan. We are totally depraved, meaning we cannot do anything about our salvation. Wala. Again, let me repeat. We are totally helpless. Kung sa gisulting Ginoong Kristo diya sa Juan 14:6, ako mao ang dalan, ang kamatuoran, ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa Amahan kundili pinaagi lamang kanako. I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through me. Now, by the way, kita mga magtotoo, di pa inunduman kita sa pagsangkap sa Diyos kanato. Of course, gawas niya itong 7 divine provisions. Inundong ka pa ba? 7 divine provisions sa Diyos. Nag-una nini ang Biblia. Sunod, omnipotence of God, the Holy Spirit. Sunod, divine plan for the church. Ang sunod, right pastor teacher. Sunod, privacy of the priesthood. Sunod, logistical grace support. O, ang ikapito, spiritual freedom inside the divine atmosphere. Mao ni ang pito ka mga provision pagsangkap sa Dios kanato nga mga magtotoo. I hope na silsil na po na nimo. Ayon na kalimti ang lagunan niya na ang Biblia. Mao ni ang pagsangkap sa Dios kanatong mga magtotoo. Gawas pa niya na gisangkapan pagyud sang napulo ka mga paagi sa pagsulbad sa mga suliran. 10 problem-solving devices. Review. Kaya itong labason. Ang nag-una nini, rebound. Rebound, 1 John 1:9. O sa simple nga, o yano nga pag kanang patinaw nini, ang pasabot ng rebound, pagkumpisal, pagsugid. Okay? Imo lang hinganlan ba? Na nakabuhat ka ng mong sala. Hindi nga lawa. Imo lang admitihon na ang kunon nga nabuhat ni mong itong maong sala. O God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. More na pangayo sa Diyos. So, mo ni number 1. Meaning 10 problem-solving devices. Pagsulbad mo na sa sala. Sa diyang magasala kita, ang solusyon mo ang rebound. Yan sunod. Humanta mo rebound, we are filled by the Holy Spirit, napunan ta Espiritu Santo. O at the same time, kita na ibalik sa pakigambitay nga to sa Diyos, fellowship nga to sa Diyos. Sandurot na punta sa Diyos niya na. Kay, wala naman tayo sala. Ato na maghingan lang. So, man ikatulo,
kanang feeling of the Holy Spirit nga kita mapunan Espiritu Santo. Ang ikatulo mao ang faith rest drill. Faith rest. Ambot pasabot sa Bisaya, pagtuo kini nga nagadala og kapahulayan. Nabitan ay faith rest. Okay? So, faith / rest. Pagtuo nga nagdala og kapahulayan. Drill man na, technique kani. So, man ikatuloy, ikaupat unsa grace orientation. Pagpahiluna nato sa grasya. Ma-oriented ba ta? Ikalima is doctrinal orientation. Unsa man ni? Nakita na hiluna nagyud sa unsa doktrina sa pulong sa Dios. Unya ang ika-unom mao na ang unsa kanang personal love for God. Okay? Personal. Ang atong gugma nga to sa Dios personal. Sunod, impersonal nga gugma alang sa kinsa sa tanang tao. Impersonal love for all mankind. Ang sabot pasabot ni impersonal love. Ang buhot yung pasabot, ang laingan, mao nga ikaw, you're free from any personal sins. Sins of the mind, sins of the tongue, or overt sins. Wa ka ni anak. So mao na impersonal love for all mankind. Unya, unsa may ika-walo. Ibaw kung siya ika-walo. Inner happiness. Kanang kalipay na diha sa sulod ni mo. You are not sharing the happiness of God. Mo na solusyon. Ihapon ka na. Ikasiyam, unsa? Ang imong personal sense of destiny. Na kay personal nga kahibaw, kaalam o kanang nakatunan, nahibawan na siguro naka sa imong dadagatan, personal sense of destiny. Ug ang ikanapulo, mao nang imong pagkaokupado na sa persona ni Ginoong Kristo. You're occupied with the person of our Lord Jesus Christ. So mao ni ang napuo ka mga kanang paagi sa pagsulbad sa mga solusyon. Gisangkap ni sa Dios kanato sa kanyang tungwa pang tanan. Iyan na ning giandam. Iyan na ning gitagana kanato nga mga magtotoo. Okay? So, mangutan na ko nimo. Bahin niya itong pagsakit yun nila sa atong Ginoong Kristo. Ilang gilansang ang atong Ginoong Kristo dito sa krus. Unsa ang orasa? 9:00 sa buntag. Okay? Ilang gisugdan sa paglansang si Ginoong Kristo dito sa krus. 9:00 sa buntag. Humana ang ilang kanang bunal, pagsumbag, pagkulata, kanang ibunog yun nila, kanang puspos, tanan nga pagsakit. Ila pag yung unsa koronahan og mga tunok. You see? Unsa pa? Giayo-ayo gyud nila. O pag kaning yung tinuod yung paghulagway sa Biblia gyud, unsay hulagway ni Ginoong Kristo sa iyang pagsakit, di na gyud makaitsura yung naong. Di na itsurag tao. Guba yung naong. Kung imong tundaan ang Biblia sa iyag yung original. O katong ilang pagsakit niya. So, gisugdan nila sa lansang 9:00 sa buntag. Pagka 12:00 sa udto, ang atong Ginoong Kristo, mi tiyabaw na gyud siya. Diyos ko, nganong gibiyaan mo man ako? My God, why hast thou forsaken me? Now, ngano man gibiyaan naman siya. Naduha ra ba ka Dios iyang gisangpit? Numdum ka? Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako? Diyos ko, Diyos nga mahan. Ikaduhang Diyos nga
Espiritu Santo. Kay siya Diyos nga anak man. So, og nganong niingon man siya mo, anong gibiyaan mo ako, tungod kay usara man ka Diyos. No na, wa man siya maingog Diyos ko yung anong gibiyaan ninyo ako. Nganong gibiyaan mo ako kay usara ka Diyos. So, it was God the Father who imputed sa tanan na itong mga sala ngadto kang Ginoong Kristo. Ang Diyos naman. It was God the Holy Spirit's omnipotence ang iyang pagkalabaw makagahom nga mo'y nagasustenir kaniya kang Ginoong Kristo. He, the Holy Spirit, sustained him, the Lord Jesus Christ, to finish his mission. Aron niyang makabuot yun, matuman yun ang iyang mission. Sa diha nga tiyabaw na po si Ginoong Kristo sa pag-iyong tetelestai. Ano sa ibot pasabot. Tapos na. Mauna nga kita nagtuon ni ining great power experiment. Okay? 1 Peter 3:18 na po. Prihira na imong Biblia niya, isuwat ng imong buot. Isuwat. Makopya ni mo. 1 Peter 3:18. For Christ, the righteous, also suffered for the unrighteous. He was put to death in the flesh, but made alive by the Spirit. Now, spiritual death. Ang iyang niaguman ni Jesus Cristo. Unsa ibot pasabot sa spiritual death? Nagkahulugan kini og total separation from God. Siya hingpit nga nahimulag sa Dios nga naman. Tungod kay ang Dios di makaako pagtan-aw og sala. You see? Dili siya makadawat og sala. Mao na nga nahimulag si Ginoong Kristo gikan sa Dios tungod kay napuno naman siya sa ibog ako mga sala. Sa man na mao bitaw iyang pag-ampo dito sa hardin sa Getsemani. Katuog niya iyang po sa iyang langit nung amahan kun mahimo ipalambay kining maong kupa gikan kanako apan dili ang akong kabuton matuman kundi ang imuha katulog niya to iyang po dito hardin sa Getsemani sawa pa siya unsa dakpa sa mga kasundawan aron ila ng sakiton nagampo siya sa iyang amahan nga langit nun amahan kun mahimo ipalabay kining kupa gikan kanako apan dili ang akong kabuton matuman kun dili ang imo unsa may suod gyud atong kupa di ba kag unsa imo ug akong sa na puno katong maong kupa ug iyan ang pagaimnon ang atong mga sala apan mo na ni grabe katulog yun niya yan po apan mingon siyang di man matuman nga akong kumot imuha man. So, spiritually dead. No ni spiritual death nga totally separated si Ginoong Kristo niya itong nagabitay siya sa cross o nagadawat na siya sa atong mga sala. Dito gihanok nga to tanan og siya ang gihukman. Inay kita'y pagahukman. Inay kita'y pagabitayon o pag-ilansan dito sa cross. Si Ginoong Kristo may puli. Siya ang monang kadtong iyang kamatayon ginganlag substitutionary spiritual death ni Ginoong Kristo nga mao ay nakaluwas nato. Mao tay kaluwasan. Unya ang gipangayo ra gyud sa Dios sa tao mao nga tuuhan nato kadtong gibuhat ni Ginoong Kristo dito sa cross. Mao ra. Just believe what my Son has done for you. That's it. Not your works. Ayaw pagkadaki ka na yung mga binuhatan, kaya ka na musunod na na. Kung tinuuray kang mudawat, musunod na na. Ang lagi na akong giingon niya mo. Last time nga. Pariyo rin ng prinsipyo sa kanang the cart before the horse. Or horse before the cart. Pero bali.
ang kanang karwahe mo una. Ang karwahe mo una sa kabayo, mahimo ba din na? Ang saong na pagdagas karwahe o buwang kabayo, gyud mo una, mo muguyo, dosto. Kasabot ka. Ato nang kaamgid, pagtuo una, kay musunod lang ng buhat, binuhatan. I hope nasabtan ni mo na, natuhog ni mo na, kanang kaamgid niya na. Si Ginoong Kristo mo'y tutuki mo'y dawata. Okay? Kaya dili ka maluwas, pinagis mga binuhatan ni mo. Tawhanon man ang paagis kaluwasan. Di man naiya sa Diyos. Ang iya mo, tuuhi lamang si Kristo lamang. Faith alone in Christ alone. Kasabot ka. Hebrews 12:2. Ang sa gisulti. Looking unto Jesus, the author and finisher of our faith, who for the joy that was set before him endured the cross, despising the shame, and has sat down at the right hand of the throne of God. Now, niya itong kanang sulti ni Ginoong Kristo, tiyabaw siya pag-iuhaw ako. Siya nagapasan na sa atong mga sala. Iyag yung giluom kay ang tanan, ang ilang mga insulto, ang ilang pagbunal, pagdaog, pagbuli kaniya, pagsagpa kaniya, luwa, giludan pag yun ang atong Ginoo. Now, he patiently took all the insults. Yes, Philippians 2:8, ang gisulti. He became obedient unto death. He humbled himself by becoming obedient to death, even death on the cross. Now, timani nga, si Ginoong Kristo namatay sa makaduha dito sa cross, spiritually and physically. Kadtong spiritual death, mo tingin lang substitutionary spiritual death ni Ginoong Kristo, mo na nakaluwas nato. Ang physical, sa dihang niyon siya, into thy hands I commit my spirit, physically. Of course, sa physical nga bahin, mo man kini ang kanang banhawon. Ang tuyo sa itong lawas, nga banhawon kini. Now, ang balikon ako nga ang substitutionary spiritual death ni Ginoong Kristo dito sa cross was the only solution to our real spiritual death. Maura yun. To be spiritually alive, paminaw. Aron ang tao mabuhay spiritually. One has to be born again. Unsaon? By faith alone in Christ alone. Okay. Timan ini mga bersikulo kung bahin na kini sa kaluwasan, John 3:16, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth in Him shall not perish, but have eternal life. John 3:36, unsay gisulti, he who has the Son has life, but he who does not have the Son does not have life, but the wrath of God abideth on him. So, si Ginoong Kristo namatay spiritually to bring us to God. He died spiritually to bring us to God. Imaniusap ng John 14:6. I hope masilsil na ginani mo. I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father but by me. Ang cross niyantong panahon sa Bible times, okay? The cross where a person is crucified at the Bible times was their capital punishment. No, ito ilang kanang silbi nga capital punishment. Niyantong panahon na, Bible times. So, ang kumbalikon nga si Ginoong Kristo namatay dito sa cross to bring us to God. Remember, the righteous, kinsay righteous, kinsay matarong, si Ginoong Kristo.
for the unrighteous. Kinsang unrighteous? Kitang mga katawan. So sa diha nga kita motuo kang Ginoong Kristo, iya kitang dad-on ngadto sa Dios nga amahan. O ganyan na nakalinti, balik-balikon gyud ni nato. John 14:6. Ako maong dalan, ang kamatuoran o ang kinabuhi. Walay makaadto sa amahan, gawas kon pinaagi kanako. Ang tao dili maluwas pinaagi sa pagbautismo. Kanabang bautismo sa tubig, sa diha, etc. Only by faith alone in Christ alone. 1 Peter 3:18 again, for Christ also suffered. Now, okay, naay usang koreksyon ato nga. Murag, tingali karon ka pa makadungog niini nga. Kanabang moingon sila nga, invite Christ into your heart. Di ba common kay ni? Dapita si Kristo diha sa imong kasing-kasing. No. Dili ni salvation. This is not salvation. Why? Or this is not the means of salvation. Nga naman. Iba ka nga daw. Tungod kay ang kasing-kasing is deceitful. Manipulo sa Diyos. Deceitful. Ano sa may pasabot? Malinglahon. Yan nga itong kasing-kasing. Nili ta maka-invite ni Ginoong Kristo. Puno kinis mga sala. See? Mga nga, dili ni, mga ang pagis kalwasan. You cannot invite Christ into your heart. Just believe. Believe in Jesus Christ as Lord and Savior. Faith alone in Christ alone. Ayaw kalimti ng Episyo 2, 8 o 9. We have been saved by grace through faith, that not of yourselves, it's a gift of God, not of works, lest anyone should boast. Kaya bini mo, once you believe in Christ, you are saved forever. Hangtod na kanas kahangturan. 1 Peter 2:24, who himself bore our sins in his own body on the tree, that we, having died to sins, all of that. Only, now by the way, ang kunbahin sa 10 problem-solving devices nga gisangkap sa Diyos ka na itong mga magtotoo, ang iyaha ni Ginoong Kristo sa iyang gigamit, 8 lang nining na po ka mga problem-solving devices. 8 of the 10 problem-solving devices were usable by our Lord Jesus Christ during His hypostatic union. So, what do you think? Dili usable niya. Man. Occupation with Christ, of course. Siya mismo ang mga itong Diyos o manluluwas. You see? O kung sa pa, rebound? Hindi na kinahanglan siya mo rebound. O siya sana, he is impeccable. Okay? So, Hebrews 12:2 again, looking unto Jesus, the author and finisher of our faith. Din nilang una kini nato humana, o ato yung padayon kini ugma. So, magampo ta. Salamat o Diyos sa imong grasya, among pagtuon sa imong pulong ni adlaw. Naog nga kini maklaro kayo tinaw sa among panumduman o Diyos, sa among galaman, sa among kalag, nga may among magamit sa mga darundang panginabuhi, aron kami makasibog sa among Kristohanong pagkinabuhi. So we can grow to maturity, O Lord, through the filling of the Holy Spirit. Salamat o Diyos sa imong pupatinaw ning tanan, nining among Bible study through the YouTube, ubo sa Balbido Evangelistic Ministry. Panalangin ni kini, o Diyos, nga kini imong gamiton sa pagsangyaw, pagsabwag pa sa imong kamatuoran ug imong maayong balita sa kaluwasan. Salamat din tanan sa ngalan ni Ginoong Kristo. Amen.
maligo, bonde pukuron.